Ren! Ren! Nasa ni siya ba? Na, kapoy-kapoy yun lang ta. Sus, aliwi. Away, problema ba lang sa buhay ko? Ren, dali ragod, Ren. Ano man? Dali sana ko sugot mo kay. Di baya ka. Kuan. Kung sugon baya gyud ka. Kung kuan baya gyud ka. Maglangan-langan baya ka. Ulam sad ka ng asin dito sa atong silingan. Lisan lang karong Domingo pohon kung makanin. Wait, problema. May problema, wait. Hindi ko maisip, Ana. Basta sugo-sugo lang. Bahalag layo to. Basta kuan to. Layo kayo, tumaperte yung layo magsakay pa kang motor ma. Ang sakyon. Dili na sakyon. Magbaklay ra ka diri. Shortcut lang ka. Agi. O sige na. Ing na ha. Ilisan lang karong Domingo. Lakaw na. Pagdali ha. Kaya basin mabunalan na yun punta ka. O madugay ka. Ang uwa. Rin! Ano nga ang makadinha sa ilawang sa kabinet? Di ba kisuko mong takag asin? Wala, wait. Ano sa may tako maka sa kabinet? Naiwak-wak ba? Uy, naiwak-wak. Uy. Gawas. Gisugo pa ka og asin. Sige na, lakaw na. Manilo ko ma. Pagdali dito, pagdali. Gawas diha. Gawas. Lagi ko makinawak-wak ma. Gawas na diha. Wala tong wak-wak ma. Simina hadlok ko ba? Lakaw na, kadol ra man na siya. Sige na, lakaw na. Matang. Uy. Time sa. Ako'y nauna-unaan. Balik pa ko. Magkunsa ko. Hapin sa akong nugutaan kay sigurado. Mabunalan yung ko karon ani. Oh my god! Don't laugh! Oh my god! What the? Berapa? Dirasi! Oh my god! Don't laugh! Balik sa ko. Ren! Ipit ko ani ba? Patay! Hak! Maipit tani. Imbis talipay, tanay manggaangan eh. Siguralan ko na ni. Nakalimot ko ang asin di ay. Ang parang gusto kong kamotsi ay. Ren, gani harap ta kagisuko ba? Asa naman ka? Nana ko diri mga nagpalit. Nagwan kong mangga. Hoy! Na naman day ka diha. Anong nadugay ka? Nawa kong mangga. Di ba ningon ko na kuan kanang dili ka maglangan-langan kay kuan? Gamito na kong asin? Na ano na gyud kag langan-langan ba kay daghan kag panghapit-hapiton giinan ta ka nga ayaw na maghapit-hapit. Diri be kay patilawon ta ka og bunal bata. Patilawon ta kag bunal be, dali. Dali.
Kuang gyud kang bataa ka ba? Magdito gyud ka ba? Kay magsige gyud ka hapit-hapit gyud ka magtimaan sa ako ang istorya nimo. Dali, dali sa sulod. Dali. May nang dili ta maghusay. Nga naman gyud nga dugay man gyud ka mo abot. Ha? Ug suguon ka ba dugay ka mo abot? Nga naman gyud. Wala ko mangga lagi, mangga, eh. Di ba nag-ingon ko nga ayaw na panguha og mangga? Di? Ikaw gid bataa ka ba? Ay, ayaw ko ngising-ngisihi ha? Ano naggising-ngising ka? Ha? Hindi ba ako talikod? Ay! Ay, saan na? Ano nagapin mo kay dahon? Ha? Ano nagapin? Saan? Dahon? Ano giputang mo na nimo sa lubot ang dahon? Ha? Dali! Anong giputang mo na nimo ang dahon sa imong lubot? Ano man na? Wala man ni. Anong gihapinan man nimo ang imuhang lubot sa dahon? Para dili ko masakitan. Kawais gid ay nimo no. Imong panghapinan imong labas ug lubot kay para dili ka sakitan. Ang masakitan mong day ka nya nganong kuan man dugay man kasuguon. Nawa palagi kog mangga, manggawi. Tama na tuma, sakit kaayo. Sakit bisag gihapinan sa dahon. Ikaw ha, maldito kay ka. Katawa-katawa, mao gid na imong teknik di ay no. Kanang hapinan ang lubot para dili masakitan. Amawi. Mo Hindi gani, masakitan ba? mo gani og suguon gani magdali para dili masakitan. Kay og dili pud sakitan, di pud ka magmatngon. Ang kaayo, uy. Nangita ko pamagi para di ko masakitan ba? Kaya ako lubot na pislat na natungo sa imong sigig ni mo bunal-bunalan. Ay igo ra man gyud kumupiktos kaisa kay aron makamatngon ka kung unsa imong sala. Kay ang bata og dili nimo disiplinahon, dili man siya makabalo kung unsa iyang sala, unsa iyang mali. Manang disiplinahon nato para makabalo kung unsay mali. Para dili na niya utrohon. Maulang na guys, subscribe.